Jesus is the only one who can set you free. So aron aduna kay o makaangkon ka og kagawasan, kinahanglan nimo si Jesucristo. Kay dili jud ka mahimong gawas nun kung saligan lang nimo imong kusog, saligan nimo imong will, di ka mahimong gawas nun sa kadina sa sala nga mao'y nagkadina kanimo ngano man. Ingon ang Bible, ang tanang tao nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Og miingon pa gyud siya dira sa 10, walay nangita sa Dios bisan usa. Walay gusto mubuhat og maayo, ang tanan gusto nga mohimo og sala. Mo na kung moingon ka, magbag-o nako. Dapat klaruhon nimo kung unsang klase nga kabag-uhan basig brand ang imong pasabot. Magbag-o nako og brand. Sa ako ang sa akong bisyo nako. No? Kinahanglan nga imuha gayod nga ilhon si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Kay bisag unsaon pa nimo og paningkamot. Pila na lang ka New Year ang imuha nga buhatan og New Year's resolution aron lang ka mabag-o, mausab. Di jud ka mausab. Ano man, ang imong lawas mangita mangyod. Ang imong unahuna mangita mangyod. Ang imuhang kasing-kasing mangita mangyod sa mao nga mga butang. Nga kabalo ka nga kana siya dili maayo, kabalo ka nga dili malipay ang Ginoo. Nganong mangita tungod kay di gyud nimo kaya nga ikaw ang mubiya. Di gyud nimo kaya nga pinaagi sa imong kusog ug unahuna mabiyaan nimo. Kinahanglan nimo si Jesucristo. Ingon ang Luke chapter 4 verse 18, Lucas kapitulo 4 bersikulo 18. Ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog. Kinsa man ni nagsulti ani? Si Jesus Christ. Si Jesucristo ni. Nag-ingon siya, gidihugan siya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Ngadto sa mga gipadala siya ngadto sa mga aron sa pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag. Mga binihag diya sa sala, kagawasan diya sa sala, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pag-ayos sa mga balatian, pagpagawas sa mga dinaog-daog. Kung kinsa lang makahatag kanato kagawasan, si Kristo pinaagis paghatag kanato kaluwasan. Mo man ay ang reason. Nganong gisangyaw niya ang maayong balita? Nganong mianhi si Jesus Christ aron tagaan tag kagawasan sa mga kadina nga nagkadina nganhi kanato. Si Jesus Christ nag-ingon siya, wala ako mianhi aron sa pagluwas sa mga matarong, kundili aron sa pagpangita sa mga makasasala. Ano man? Kung moingon ka nga sa ato pa pastor, naday pinili si Jesus Christ, ang pangutanan ako, naabay matarong? Walay matarong. Kung ang Bible imong pangutanon, walay matarong. Ingon ang Biblia, ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Naabay matarong? Susakto ang ingon ni Jesus Christ nga wala ako miani aron sa pagluwas sa mga matarong kundi sa pagpangita sa mga makasasala. Kay nasayod siya nga wala gayoy matarong nga may kaplagan. Naigo kaniya nga makaluwas sa iya ug makapalangit kaniya. Kinahanglan si Jesus Christ, kinahanglan niya si Jesucristo sa iyang kinabuhi kung gusto niya nga mahimong matarong. Kung nahimo ka mang matarong, kana kay gimatarong ka sa Ginoo. Pero kung ang pagtuo nimo na matarong ka o kanang imong pagkamatarong igo na para pasudlon ka sa gingharian sa langit, pakyas ka igsuon. Kay walay maluwas pinaagi sa pagkamatarong, kundili si Jesucristo lang makahatag kanato og kaluwasan. Jesus did not come to make you religious, but He came to set you free. Wala mo ani si Jesucristo para himuon kang relihiyoso. Mayon ka, sa ato pastor, ang relihiyoso kay di na maluwas. Depende. Na may relihiyoso nga Dios nun. Na po relihiyoso nga Satanas. Kung sa man ang Diyos nun, kung sa man ang relihiyoso nga Satanas. Gasimba, gapangalagad sa kunuhay sa Ginoo, pero dili Diyos nun. Pwede din na. Pwede kayo. Musimba ka adlaw Domingo.
Pagkahapon, diretso kag sabungan. Diretso kag hantakan, diretso kag sugalan. Balik na pagkasunod Domingo, kay musimba ka, kay sa pagtuon mo, kay maluwas ka, kay nagsimba ka. Mapasaylo ka sa Ginoo, sa imong gibuhat atong niaging semana, kay nagsimba ka, dili na naigisuon. Mana pwede kang mahimong religyoso, pero satanas ka. Bisa pag magpalansang ka sa cross, para pamatud-an na religyoso ka, pero dili na maoy magtudlo kanimo nga ikaw Dios nun. Kaya ang tao nga Dios nun, gawas nga religyoso, of course, religyoso siya. Pero bantay siya sa iyang kinabuhi sa tanang panahon sa iyang kinabuhi. Meaning simba, gaampo, gabasa sa pulo sa Ginoo, galikay sa pagpakasala, gabuhat og mga butang na makapahimaya sa Ginoo. Pero kung naglunang ka sa pagpakasala, na pagabot Domingo mo simba ka, na nagtuo dayon kang kana mapasaylo ang imong sala kay nisimba ka, sayop na igsuon. Walay sala nga mapasaylo, pinaagi lang sa pagsimba. Ang sala mapasaylo, pinaagi sa imong pagpangayo o pasaylo kang Ginoong Hesukristo. Kung saon imo pagpasaylo sa usa ka tawo, nga mangayog pasaylo sa imo. Ganang dili ta assuming nga kay nagsimba ta, gipasaylo na ta sa Ginoo. Pangayo una og pasaylo sa Ginoo og hinulsuli ang imong mga sala para mapasaylo ka. That's why wala miani si Jesus Christ para himuon kang relihiyoso. Miani si Jesus Christ aron hatagan ka og kagawasan. Kagawasan diha sa kadina nga naggapos kanimo. Ang kadina dili siya basta-basta nga maguba pinaagi sa kusog sa tao. Gawas lang kung si Samson ang imong gapusog kadina, mabugto na niya niadtong panahon na. Pero sa ato walay tao nga makabugto pinaagi lang siyang kusog. Anang kadina nga igapos kaniya, bisag kadina gani siguro sa iro, gani siguro. Igapos lang sa imo, di gyud ka kabuhi siguro. Usa imong kinahanglan. Kinahanglan nimo og susi para maablihan ang maong kadina o kandado nga nagkonekta sa kadina nga naggapos diya kanimo. Kinahanglan nimo si Jesucristo igsuon nga mao'y susi aron mahatagan kag kagawasan. Some people, dunay pipila ka mga tao gusto nga mahimong gawas nun. Mabitaw, pag-abot sa New Year, pagsugat sa New Year, maghimo og New Year's resolution. Kung mag-birthday, usahay ang wish sa birthday kay mahimong adunay kagawasan. Gaunta, ako ang wish karon kay samayan, mutaas akong kinabuhi. Bitaw na may joke ana no. Gataas og kinabuhi, pero badlungon. Unsa ang pagtaas kinabuhi? Na? Na mabag-o. Hindi na madalag wish. Pag-abot sa New Year, maghatag og New Year's resolution kay basin unya og mabag-o. Pero ang problema, you need the Lord Jesus Christ to set you free.